The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ephesians 2:4-7. But God, who is rich in mercy, because of his great love with which he loved us, even when we were dead in trespasses, made us alive together with Christ. By grace you have been saved, and raised us up together, and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus, that in the ages to come he might show the exceeding riches of his grace in his kindness toward us in Christ Jesus. Psalm 90:10-12. The days of our lives are 70 years, and if by reason of strength they are 80 years, yet their boast is only labor and sorrow, for it is soon cut off, and we fly away. Who knows the power of your anger? For as the fear of you, so is your wrath. So teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Proverbs 16:16. How much better to get wisdom than gold, and to get understanding is to be chosen rather than silver. Proverbs 4:5-11. Get wisdom, get understanding. Do not forget, not turn away from the words of my mouth. Do not forsake her, and she will preserve you. Love her, and she will keep you. Wisdom is the principal thing. Therefore get wisdom, and in all your getting, get understanding. Exalt her, and she will promote you. She will bring you honor when you embrace her. She will place on your head an ornament of grace, a crown of glory she will deliver to you. Hear, my son, and receive my sayings, and the years of your life will be many. I have taught you in the way of wisdom. I have led you in right paths. Proverbs 7:1-5. My son, keep my words, and treasure my commands within you. Keep my commands and live, and my law as the apple of your eye. Bind them on your fingers, write them on the tablet of your heart. Say to wisdom, you are my sister, and call understanding your nearest kin, that they may keep you from the immoral woman, from the seductress who flatters with her words. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong susi sa atong kaugalingon kung napapa kita mga sala sa atong kalag, kini mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili nato kini sugid kining maong mga sala. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ang kanimo higala, who is an unbeliever, pagkakaroon, dapit ka giawhag ka paggamit niya ng imong free will so you can make the most important decision in your life. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilo, mag-andam tas tong kaugalingon,
Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ning lain o sa mga adlaw nga imong paabot ka namo nga buhi pa kami ni nga mong lawas kiniti mailhan nga ang imong plano nagapadayon pa sa paglihok, plano sa mong kinabuhi ug imo pa kami gihatagan ining kaygayunan sa pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran, pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Salamat niya mo Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, mga igsuon diha ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Padayon kita sa atong tunanan, atong giduputan, taud-taud na, The Unfailing Love of God. Ang way pagkapakyas nga gugma sa Dios. So karon ato ipadayon kining atong gisgutan, ang atong gibiyaan kagahapon bahin niadtong nahitabo ni Ginoong Hesukristo sa iyang pagpakamatay tungod sa atong mga sala dito sa krus. So mao kini nga dito sa krus padayon ta dinhi. At the cross, the justice of God the Father miisip, impute sa tanang mga sala sa kasaysayan sa katawan ngadto sa pagkatao ni Kristo ug motong gihukman siya. He was judged for our sins. Okay? Hindi man lagi ta makabayad sa atong mga sala. So, siya ang milukat, may voluntaryo sa pagbayad sa atong mga sala. Now, kadtong maong paghukom, that judgment, mo'y silot sa sala nga tukmag yung angay unta kanimo o kanako. Pinagi sa iyang pag-angkon o pagdawat niya ni Kristo sa silot sa atong tanang mga sala. Iyang gitagbaw, diha yun, once and for all, ang pagkamatarong o ang hustisya sa Diyos. He satisfied the righteousness and the justice of God. Sanglit mi voluntaryo man si Ginoong Hesukristo nga siya ay mahimong sala puli kanato. He became sin on our behalf that we might become the righteousness of God in Him. Nan, ang hustisya sa Diyos gawas no na sa pag-isip. It is free to credit His righteousness to you. Gawas no na nga moisip sa iyang pagkamatarong diha kanimo o kanako say gayon sa kaluwasan at the moment of salvation. Gaway pagkompromiso sa iyang kinaiya. There is no compromise. 2 Corinthians 5:21. Karon, ingon nga magtutuo ni Ginoong Hesukristo. Ikaw karon magtutuo ka naman. Ikaw na matarong na, you are now justified, madawat ka na sa Diyos kay nga naman, tungod kay na nag-iya, nakaangkon ka naman sa iyang pagkamatarong. Niya yung higayon sa mong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo, suluban ka dayon sa pagkamatarong sa Diyos. Okay? Roma 3:21-22, Roma 4:1-6, Roma 4:21-25, o Galacia 2:16. Na diha, basahan lang na. Busa, karon, dili na isyu ang imong tawhanong pagkamatarong. Your human righteousness, wala na. Ang pagkamatarong nga imo nang naangkon at that moment of salvation, maunay magagarantiya sa imo nang dayon nga relasyon sa Dios. Okay? Kaya nahibaw ka nga ang Dios personal nga nagahigugma sa iyang kaugalingong pagkamatarong nga karon
iya nag-iisip diha nimo. Sabtan nimo. Ug pinagi nining buhat sa iyang hustisya, nahimo ka na nga tumong. You are the object sa iyang way pagkapakyas, unfailing love, nga personal nga matang sa gugma. So, igsoong magtotoo, paminaw, anaa ka na karoy personal nga relasyon sa Dios, pinagi kang Ginoong Jesucristo. Okay? Ilhag yun na. Ang pagpakita sa way pagkapakyas nga gugma sa Dios, pinagi kini sa grasya. Una sa tanan, ang grasya mo'y labing hamili o halangdon nga pagpadayag sa way pagkapakyas nga gugma sa Dios. The unfailing love of God. Ato nang nasayran nga ang policy sa Dios, God's policy, mao ang grasya. Ang policy sa Dios of unmerited favor nga gisangkap sa Dios ngadto sa nalaglag o magasasalang mga kaliwatas tao. Ang grasya gawas nung gisangkap sa Dios, freely given. Ug ang nagadawat nini way katakos, undeserved by the recipient. Way mahimo ang kaliwatan sa tao sa pagpanag-iya o sa pag-angkon, sa pagkaangayan sa grasya, wala. Ang grasya mao ang tanan, is all, nga diin ang Dios na siya kagawasan sa pag-atiman sa kaliwatan sa tao, binasihan ang buhat sa kaluwasan nga nahimo ni Ginoong Jesucristo dito sa krus. Now, nahinumdong ka ba niya atong hisgutang antecedent grace? Unsa may pasabot niini? Well, sanglit dayon man, eternal man, ang way pagkapakyas ng gugma sa Dios. Ang grasya, ingon nga pagpakita sa maong gugma, dinhan ang daan sa kaniyang tungwa pa'y katapusan. Mao kiniyang kahulugan sa antecedent grace, meaning, kining maong grasya, dinha na, didto na sa eternity past. Dihan ang daan kining maong grasya. Nauna na kini siya sa pagkadiha. Okay? Wa pa gani ang tawanog kinabuhi, wa pa ang mga kalihukan sa kabubutlon sa tao, wa pa gani ang mga kahimuan sa kaliwatan sa tao, dinha na kining maong grasya. Ug sanglit gitawag nga antecedent grace, diha na magdaan sa wa pabuhata ang tao. Ang pagtungha sa tao, di gyud maka-influensya sa grasya. Og busa, ang antecedent grace, maong pagpakita o ekspresyon sa gugma sa Dios. Dito pas kaniya tumiyaging eternidad nga nagatan niya ngadto sa kaliwatas tao in time and eternity, apart from human merit. Mga tawhanong binuhatan o bisag sa unsang tawhanong kahimuan, human resources. Kining mao nga grasya sa kaniadto inunta sa Visayan, kining antecedent grace. Kining maong grasya sa kaniadto pa nagahatag og emphasia nga bisan sa kaniadto pa sa kaniadto from eternity past, ang way pagkapakyas nga gugma sa Dios, medisinyo ng daan sa Diyos nung kasulbaran sa mga sitwasyon nga tubangon sa tao ni ining kinabuhiya sa way pagpili, without exception. Ang way pagkapakyas nga gugma sa Dios, the unfailing love of God, ug ang grasya sa kaniadto pa, kini silang duha, bahay ni kini sila sa dekrito sa Dios, divine decree. Ug kini sila maoy ingnon ta nga initiatives o mga una-una sa plano sa Dios. Gikan sa grasya sa kaniadto pa, antecedent grace, aniya karon ang Dios nung mga kaayuhan alang ning panahon, initiative for time. Ang grasya sa Dios nagasangkap
sa kaliwatan sa tao gikan sa pagkahimugso niini ngadtos iyang pagkamatay. Kining temporal nga grasya nagalakip sa gitawag sa in English og common, efficacious, logistical o grasya nga pagkamatay, dying grace. Dihas Filipos 4:19. Well, I presume you know that. It says, "And my God shall supply all your needs according to, on the basis of His riches in glory in Christ Jesus." Now, ang gitawag og common grace mao ang nagakumbiktar o convincing ministry sa Espiritu Santo ngadto sa kalibutan, bahin sa sala, bahin sa pagkamatarong, bahin sa paghukom. Juan 16:8-11 nga mao ang pagpatinaw, pagpaklaro sa maayong balita sa kaluwasan. Sa iyang ministry sa common grace, God the Holy Spirit, siya mao'y mulihok agi og puli una sa nawa nga tawhanong espiritu sa tuyo nga masabtan sa di magtutuo ang espirituhanon nga kasayuran. 1 Corinto 2:13-14. Now sa diha nga ang di magtutuo mo sanong will respond nga sa mayang balita sa kaluwasan, ginamit ang iyang way merito nga pagtuo lamang kang Kristo lamang, ang balang Espiritu Santo pinagi siyang ministry sa efficacious grace mo ila will acknowledge niya ng maong pagtuuhan niya. Muhimo nini nga epektibo alang sa kaluwasan. Efesio 2:8. Now, timan ini, kung maoray atong tanawon ang lihok sa positibong kabubuton sa tao, kini dili mo resulta nga tos kinabuhing dayon kung wa ang grasya nga buhat sa Espiritu Santo, kinsa mao'y nagasangkap sa gahom aron maangkon ang tuyo og tumong sa kaluwasan. Now, angay tang hinumduman nga ang logistical grace mao kini ang kumpleto nga pagsangkap sa Dios ngadtos matag panginahanglang physical o spiritual sa magtutuo. Makarnal ba o ma-spiritual, ang matag magtutuo kalifikado sa pagdawat niining logistical grace o panalangin nga pagsangkap tungod sa giisip sa Dios nga pagkamatarong ngadto kaniya. Nasabot ka? Naman na sa Salmo 37:25, Filipos 4:19. Now, get this. Sabtan ni. Logistical grace keeps believers alive. Mo ni nakapabuhi pa nato, mo ni nakapalahutay pa nato. Salmo 68:19-20. Ang logistical grace mao'y nagapabuhi sa mga magtotoo. Timan nina, this keeps us alive. Gawas pa niya na, kining logistical grace mao'y nagasangkap kanatong mga magtotoo sa mga basic life support. Ingon pa nang di sa hangin, pagkaon, kasilungan o puloy-anan, biste, sakyanan. Nanas Mateo 6:25. Ang logistical grace mao'y nagapanalipod kanatong mga magtotoo niining kalibutan nga gidumalan ni Satanas. Salmo 4:8, Hebrehanon 1:14. Ingon man nagasangkap kini kanato sa angay-angay nga kahigayunan o pribilehiyo sa pagsugid sa atong mga sala. Rebound. Ingon man sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios o sa pagtubo espirituhanon. Mateo 4:4. Bisag asa man mo adto, bisag unsa may buhatos magtutuo,
sinangkapan gyud siya kanunay sa dili ikatandi nga grasya o personal nga gugma sa Dios. Di man nina. Unsa may gisulti sa Mateo 6:31 at 32. Do not be anxious then, saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we clothe ourselves? For all these things the Gentiles eagerly seek, for your heavenly Father knows that you need all these things. Now, una sa tanan, ang tumong o goal or objective sa dili kasagarang espirituhanong kinabuhi, the unique, sophisticated spiritual life, mao ang gitawag sa Griego nga pleroma. Ang Episod 3:19 nagakanayon sa Ingles og, and to know the love of Christ which surpasses knowledge, that you may be filled up to all the fullness, pleroma, of God. Now, ang Griegong pulong nga pleroma, kini bang pleroma, gihumad kini ngadto sa Ingles og the fullness of God. Mao ang resulta sa pagkabot, pagsabot, pagkat-on ug paggamit sa upat ka dimensions sa espirituhanon nga pagkinubuhi. Ang pleroma, mao ang hataas o habog nga luna, the high ground sa espirituhanong pagkahamtong nga diin ang mananaog nga magtotoo, the winner believer, okupado na sa persona ni Ginoong Jesucristo. He is already fully occupied with the person of Jesus Christ. Dinha niya ng maong ang on that particular stage o luna nga ang mananaog nga magtotoo magapahimulos. He is now enjoying sa mga posibleng mga kalihukan sa espirituhanong pagkinabuhi. Diha sa kahimtang nga pleroma, mudawat na ang mananaog nga magtotoo, the winner believer, sa labihan kadagko nga mga escrow blessings. Ug mahimaya na ang Dios diha sa lawas sa mao magtotoo. 1 Corinthians 6:20. Kaya bigod nimo, ania ang agian sa magtotoo nga nagapadayon sa pagtubo sa pulong sa Dios aron sa ingon iyang magkabot kining maong hambog nga luna, ang pleroma stage. Ang kalapdon, the width sa pulong sa Dios nga naa sa kalag sa maong magtotoo. Ang ginaganon nga pulong sa Dios nga natigom na diha sa iyang kalag. Ang sunod, ang gilawmon, death, o giladmon sa pulong sa Dios diha nga natigom sa iyang kalag. Ana diha ang portfolio of invisible assets. Sunod, ang gitason, the length sa pulong sa Dios nga natigom na diha sa kalag, nga na diha sa na diha ang mga sinugdanan nga espirituhanong pagkinabuhi. Og ang kinatasan, ang gihabugon, height sa pulong sa Dios nga natigom na sa iyang kalag. Mao na kanang dapita nga gitawag ta og advanced spiritual life. Angay natong timan-an nga wa kitay mahimo nga mapuslanong bulaton sa pagka-Kristohanon kung mupili kita sa pagbuhat og sala. Okay? If we chose to commit sin o dili mo sugid niya ng maong sala, samot na kundi ni mo na isugid. Tinuod nga di na matangtang ang atong kaluwasan, ingon nga mga magtotoo, dili na. Apan disiplinahon kita sa hustisya sa Dios. Dili kita maka-eskapo sa disiplina sa Dios. No one ever does.
Ang Colosas 3:25 nakanayon og, for he who does wrong will receive the consequences of the wrong which he has done, and that without partiality. Now, ang Diyos nung pagpanton o disiplina, gikan sustisya sa Diyos, usa kini kakalihukan sa pamilya. Diba? It's a family matter. Tungod kay mga anak man kita sa Diyos, pinagi sa itong pagtuo lamang ang Kristo lamang, Juan 1:12, Galacia 3:26. O kita man ang tumong sa personal nga gugma sa Diyos, iyang ipakita kanato ang iyang gugma, pinagi sa pagpanton kanato sa diha nga may gawas kita sa iyang plano when we are out of line. Na sa Hebreanon 12:6, for those whom the Lord loves personally, He disciplines, and He scourges every son whom He receives. Ingon nga mga ginikanan, just as parents, mupanton sa batang masupilon, mao man usab ang Dios. Mupanton kini siya sa magtotoo nga masupilon gikan siyang way pagkapakis nga gugma. Pantonon gyud sa Dios ang masupilon og karnal nga anak. Proverbs 3:12, Hebrews 12:7 ug pinadayag 3:19. Naibaw na ta nga katungdanan sa mga ginikanan ang pagdisiplina sa ilang mga anak uban sa tuyo sa pag-aga kanila ngadto sa pagkaresponsable o sa pagpatubo kanila ngadto sa pagkahamtong. Gusto? Ang mga responsable o talahorong mga ginikanan na sayod nga ang kadiyot nga pagpahamtang og sakit ngadto silang masupilon nga anak agig pagpaamgo uban sa angay-angay fairness ug sa gugma dili tungod sa kalagot, tungod sa gugma. Kini mas maayo gyud kaysa pinasagdan way pagpanton nga anak nga mahiagom ninon sa pagka miserable o makaluluoy nga kinabuhi nga way pagdisiplina sa kaugalingon ug way pagtahod. Way pagtahod og otoridad. Samot na. Mao man usab bahin sa hustisya sa Dios ug sa way pagkapakis niyang gugma. Way mukawang sa iyang mga anak sa mga bintaha sa hustong pag-aga. Proper training nga magagikan sa sakit sa disiplina. Sabot ka, sakit man yun yung disiplina. Apan bisan tuod ug ang pagkahingpit sa katarong sa Dios nagadiman og disiplina tungod sa pagkakarnal sa magtotoo. Makasiguro ang maong magtotoo nga ang personal nga gugma sa Dios di gyud mukunhod. It never diminishes. Okay? Kung mo disiplina ang hustisya sa Dios kanimo, I'm talking to you now as a believer, kanang maong disiplina inubanan gyud kana kanunay sa iyang gugma. O gituyo kana sa pagpahamtang nimo alang sa imong espirituhanong bintaha ug kaayuhan aron sa pagdasig kanimo sa pagsugid o sa imong paghibalik ngadto sa imong kinabuhing espirituhanon. Back to your spiritual life. Hebreanon 12:10 nagaingon, He disciplines us for our good, that we may share His holiness, ang pagtuman sa kinabuhing espirituhanon. Now, ang tanang magtutuo, ana ay angay-angay nga kay gayunan equal opportunity sa pagsugid, to rebound, o sa dihang ilang kanang buhaton, madawat nila ang maorang susamang grasya nga pagsangkap nga mao ang kapasayloan sa sala, paghibalik ngadto sa pagpuno sa Espiritu Santo, paghibalik ngadto sa pakigambitay sa Dios, ug ang pagpadayon sa kinabuhi nga espirituhanon.
Dili ka makatubo sa espirituhanong kinabuhi pinagis gahom sa unod, dili. Through the energy of the flesh, dili. Nagasangkap ang Dios pinagi sa iyang grasya sa paagi nga makasibog ka sa unahan. Dili pinagi sa tawhanong merito, kahanas o abilidad, dili. Ang pagpuno sa Espiritu Santo mao ang gahom sa Dios nga available sa matag magtutuon ining panahon simbahan for executing the spiritual life o pag-abanti nga to sa pagsibog ba? Pag-abanti nga to sa habog o taas nga ang sa espirituhanong pagkamtong. Naanas Gracia 5:16 o 25 o Episo 5:18. Now, kung mapunan ka ug dumalahon ka sa Espiritu Santo, you are controlled by God the Holy Spirit. Namutang ka ubos sa pagtudlo alang sa imong espirituhanong pagsibog sa unahan. Ang John 14:26 nagaingon, but the helper, ang helper diha parakletos, meaning mentor. But the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to your remembrance all that I said to you. Now, ang pulong nga mentor, gikan kinisngan sa usa ka tawo sa epic poem ni Homer. O sa atong nasayran kadto si Homer, gipresume ni kini siya gipresume nga nagsuwat author sa Iliad o sa Odyssey. Duha ni ka epic poems nga mo'y ingnon ta kinataliwad-an nga kahimuan sa literaturang Griego kaniadto. Greek literature. Excuse me. So balikon ko sa pag-ingon. Ngang pulong mentor originates from the name sa usa ka tawo sa epic poem ni Homer nga Odyssey. Si mentor mao to'y sinaligan nga magtatambag ni Odysseus ug ang magtutudlo tutor sa iyang anak nga si Telemachus. Now, ang ngalan nga mentor, gidangad to sa English nga may general meaning sa usa ka suod o eksperyensyado nga magtatambag, tiggiya, guide, o magtutudlo. Karon, ingon nga mo'y mentor sa magtutuo sa panahon sa simbahan, church age, ang Espiritu Santo mao ang imong magtatabang, helper, magtatambag, counselor, tiggiya, guide, o magtutudlo. Juan 14:16-17. Now, pinagi sa gitawag tao grace apparatus for perception o GAP nga mao ang pag-usab conversion sa academic knowledge dias left lobe nga bahin sa kalag, gnosis, ngadto sa kaalam diha sa tuo nga bahin sa kalag, mahimo ng epinosis. Ang Dios Espiritu Santo mao'y magatabang kanimo sa pagsabot, pag-angkon, paggamit sa pulong sa Dios. Siya usab ang mupahinumdom, umutabang kanimo sa paghinumdom sa doktrina nga imong nakatunapan, imong nakalimtan. Siya ang pahinumdom kanimo, mutabang kanimo. Now, iyang balhinon ang tawhanong kaybaho, human IQ, ngadto sa espirituhanong kalam. Aron sa ingon niya na, ana ay angay-angay o pantay-pantay nga pribilehiyo o angay-angay nga kahigayunan ang tanang magtutuo
sa pagkatuon ug paggamit sa pulong sa Dios. Ang tawanong kahibalo, human IQ, usa ka way pagkaangay-angay, inequality sa kaliwatas tao. Ang matag usa ka tao nagkalahi sa kahana sa pangisip, di ba? Every person has different mental capabilities. Way tao nga nahimugso nga may pareho o kahibaw sa pangisip. Apan kasagarang mga tao na nag-iya o some capacity for thinking. Hinoon, ang grasya sa Dios nagapahilo na man sa pagkaangay-angay o pantay-pantay. Ang way angay-angay nga tawhanong kaybaho, human IQ, ibalhin man sa magtutuo ngadto sa espirituhanong kaybaho, spiritual IQ. Ang lihok sa grasya alang sa pagsabot sa doktrina nga madawat sa higayon sa kaluwasan sa mao nga magtutuo. Now, ang espirituhanong kahibalo, spiritual IQ, wa mag-aagad sa pagkahanas o pagkahamto lantip sa una-unas tao in the human realm. Wa'y pagkabintaha sa pagka-genius o disbintaha sa pagkaubos lang sa tawhanong IQ. Wala. Now, gumikan sa spiritual IQ, ang matag magtutuo, anay angay-angay kahigayunan ug angay-angay pribilehiyo sapagkat unog doktrina sa Biblia. Tungod sa spiritual IQ, ang matag magtutuo makahimos pagsabot og daghang kahibalo as much as necessary kung buot niya alang sa iyang pagtubo, pagsibog sa unahan, paingon ngadto sa paghamtong diha sa plano sa Dios. So sabta ka na. Ang imong spiritual IQ mao'y makapahimo kanimo sa pagtuman, pag-execute sa dili kasagarang matang sa spiritualong kinabuhi sa panahon sa simbahan nini karon. Pagabanting adto sa habog o kataas nga luna, to the high ground, sa spiritualong pagkahamtong, sa pagkaokupado niya kang Ginoong Kristo, o sa paghimaya na unya sa Dios to the maximum. Now, ang ikatulo nga ang kaayuhan, the third equal benefit, mao kini. Ang angay-angay kaayuhan gisangkap kini pinagis grasya sa katarong, integrity o sa way pagkapakis nga gugma sa Dios. Gisangkap kini ngadto sa tanang mga magtutuo sa panahon sa kamatayon, at the moment of death. Niyan ang higayuna, ang tanang magtutuo mudawat sa taghuwat o sa in English pa interim body, taghuwat nga lawas, og magkinabuhi na sila didto sa langit, naong ug naong sa Dios. 2 Corinthians 5:8, in a place of no more sorrow, no more tears, no more pain, no more death. The old things have passed away. Revelation 21:4. Paminaw. Ang Diyos mao'y nagadesidir sa panahon sa ikamatay, sa klase pagkamatay, ug asang dapitang mamatay. Ang Diyos mao'y nagadesidir nini. Wala ug walay makatangtang kanimo gikan ni kinabuhi apart from His wise and sovereign decision. Sabtag yun na. Apan unsang paagiha ka mamatay is determined by how you lived. Kung natuman mo ang espirituhanong pagkinabuhi, ikaw mamatay ubo sa dili katuuhan nga mga panalangin sa grasyang kamatayon. Dying grace. Mao kanay opposite sa kanang nay sin unto death. Mao kanay opposite sa sin unto death. Ang sala nga makamatay. Kini nga itong isgutan, dying grace, panalangin kini sa grasya nga kamatayon.
Apan kung nagpabilin lang ka sa paglunang sa kasalanan in perpetual carnality o pagka-reversionista, imong masinati ang gitawag lagi sa atong giingon nga the kanang sin unto death. O kini gitawag sa English og the sting of death, 1 Corinthians 15:56. Ang silot sa sala nga makamatay, the sin leading to death, 1 John 5:16. Now, ang imong dying moments, labihan sa kaminungdanon o kabililon alang sa Dios. Sanglit, mauman ka ng higayon na His final opportunity ngayang ika-vindicate o ikapanghimatuod ang pulong sa Dios nga naa diha sa imong kalag. Ipakita sa Dios ang iyang pag-uyon, His approval, pinagi sa iyang pagpanalangin kanimo. Kung imong nahimaya siya diha sa langit nung away, pinagi sa imong pagkabot na sa dapit o ang nga gitawag og pleroma nga kahimtang. Iyang kang balihinon gikan sa panahon ngadto sa eternidad sa paagi in a way nga ang kamatayon masinati mo nga labing hanoy, the most relaxed and wonderful blessing sa tibuok mong kinabuhi. Ug usa ikaw kasaksi sa grasya sa Dios alang niadtong tanan nga nakapaniid sa imong pagtaliwan dinhi kalibutan. Ipakita sa Dios ang iyang personal nga gugma bisan pas paagi sa pagtawag niya kanimo ngadto sa eternidad. Mamatay ba ang magtutuo diha sa kahimtang nga pleroma o spiritual childhood lang? Iya gihapong madawat ang ikatulo nga angay-angay kayuhan o third equal benefit. Diha sa Salmo 116, versikulo 15, nagkanayon kini. Precious in the sight of the Lord is the death of His godly ones. Karon, ito si kaupat nga equal benefit. First of all, ang rapture of the church, pagsakdaw, o sa original nga pulong ex-anastasis, sa English, exit resurrection. Mao kini ang magahunong magatapos sa panahon sa simbahan, the church age. This is the termination of the church age. Okay? Kining maong hitabo, mao kini ang higayon nga mudawat ang tanang mga magtutuo sa panahon sa simbahan niining ikaupat nga angay-angay kaayuhan. The fourth equal benefit nga mao ang lawas nga binanaw, resurrection body for all eternity. Okay? Ang magtutuong buhi ini kahitabo sa rapture, pagailisan og lawas nga dili na madunot, gikan sa lawas nga madunot, will be changed from a body of corruption to a body of incorruption. Ang ilang pagkamortal o lawas nga mamatay ngadto na lawas nga dili na mamatay. Well, naman kini mabasa diha sa 1 Corinto 15:53. Ug kadto usab nga nangamatay na pagailisan in the twinkling of an eye sa usa lamang ka pamilok. 1 Corinthians 15:52, 1 Thessalonians 4:14-15. Kaya bigod nimo, nadeterminar naman God sa pagkalabawang makagagahom sa Dios ang precise and exact time, tukma nga higayon ang hitabo sa rapture. Apan why bisag kinsang tao why bisag kinsang tao ang nahibaw sa adlaw o takna sa mong hitabo? Wala. Why tao ang nahibaw? Mateo 24:42, Marcos 13:32. Ang pagsakgaw mahimong mahitabo bisag kanusa. Makaron ba o makapid-an pa bang libo ka mga katuigan gikan karon? O kung mahitabo na kini,
Mao kini ang gisaysay sa Balang Kasulatan. 1 Thessalonians 4:16-17. The Lord Himself shall descend from heaven with a shout. Tiyan mo na isinggit with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. So, duha ka klase nga mga magtutuo sa panahon sa simbahan ang pagabangunon. Kadtong na nag-iya og lawas nga taghuwat, interim bodies, kinsa nagamatay sa wa pa mahitabo ang rapture, ug katong buhi pa sa panahon sa rapture. Okay? Now, niyadto mga buhi pa, ang uban kanila niini anahas pagkikambitay sa Dios in fellowship with God. Apano ang uban nagawas sa ilang pagkikambitay. Gusto? Yet niya ang pagkahitabo sa rapture, ang tanang mga magtutuo sa panahon sa simbahan, buhi o patay, karnal o espiritual, mudawat sa ilang lawas nga binanaw. Resurrection body. Sa may gisulti din sa 1 Corinto 15:52. In a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trumpet will sound, and the dead will be raised imperishable, and we shall be changed. Ingon nga, dugang nga pagsangkap sa grasya o gugma sa Dios, ang pagkabanhaw sa magtutuo mao'y kadaugan sa Dios. 1 Corinthians 15:54 nga napanag-iyag na dawat totally apart from human merit. Ang pagkabanhaw gihatag ngadto sa matag magtutuo regardless sa kahimtang sa espirituanong kinabuhi dinis panahon. Sama sa tanang grasya nga pagsangkap sa Dios, ang magtutuo wa gyud siya pinaning kamutan ni pagkaangayang mudawat o pagkabanhaw. Ato ning ipadayon ugma. Ayaw sipyat sa sumpay nini aron imo gayong masumpay-sumpay na ang mga punto nga atong gipangtun-an, puntos doktrina nga bahin ini atong uluhan nga ang way pagkapakyas nga gugma sa Dios. So, gidapit kamo sa pagpakiguban gihapon ugma sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya among gipahimusla ning adlaw. Salamat sa imong dugang pagpatinaw kanamo sa imong kamatuoran. Dasiga pa kami o Dios pagpadayon gayud sa pagtuon sa imong pulong. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon gayud sa among pagtuon o pagtubo diya sa grasya o kay balok ang Ginoong Jesucristo. Salamat sa among Bible study ni Vic Balbido Evangelistic Ministry pinagi sa YouTube. Dasiga kami kanunay, dada kami kanunay sa among pagpadayon niini hangtod nga kabot namo ang pagkahamtong espirituanon. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ng Ginoong Jesucristo. Amen.